Mayong hapon guys, welcome sa akong YouTube channel. So karon guys, nakoy pakita sa inyo guys, magluto ko kamote. First na tong buhaton guys is ato siyang panitan ang kamote. Ato siyang panitan guys, ato siyang panitan. Ano na siya guys. Inaniyon na siya guys. Inaniyon na siya guys, then slice ni siya after og panit. Okay, sa hindi pa nagsa-subscribe ng aking YouTube channel guys, ayaw pagkalimot og subscribe sa akong YouTube channel ug pislitan ninyo ang notification bell para ma-update mo per me guys sa ako guys, sa ako YouTube, sa ako mga video nga i-post guys. Ang ingredients natin guys is kamote at saka edible o kamay. Mao ni siya kaluto guys ay. Sharan. Pero magluto ko balik guys. Pero guys, naghiwa sa ako guys ha, maghiwa sa ako guys. Diyan, inaniw ni siya guys ay. Ayan. Wah, saan na mungkin? Nahulog. Oy. Dagko kayo siya pagkahiwa guys ay. Tanaw. Ayan na siya guys. Uhugasan lang natin guys para ano. Para malinis yung para malimpyo siya guys ba. Mag-Tagalog naman ang guys. Saya mang tanda ko. Oh, ayan na guys, magluto na tayo guys. Magbutin lang sa ta guys, pinobay. Ato sa painito ng edible guys ha. Dara siya guys. So init naman atong kaha. Ato na ni siya ilunod ang kamote. Ayan na siya guys. Ay hulog. Mamaya unya na nato butangan og kuan guys kanang kamay kung hapit na siya maluto ang kamote kay para iglatik sa kamay. Luto na pud sang kamote kay kung una nimo ang kamay guys kay ya maulya ang kamote. Iglatik sa kamay, hilaw pang kamote yan. Eh guys, okay-ukayin din na nimo siya guys kay para pantay anang silbi pat kuan na ba siya nang sana sa Tagalog pa ba pantay-pantay yung pagkaluto. Nanaw na siya guys. Tanaw guys ha. Muna siya nihilo guys no. Nanaw na siya pagluto. Nana ko naluto guys, pero gamay pa siya. Ayan. Diba ang sarap? Ingat na nato butang kamay kung kanang mura na siya maluto ng kamote guys kay para iglatik siya guys, dungan siya kaluto. Dara siya guys ha. Kailangan na siyang kayo guys. So dara tong kamay. Dara tong edible.
ukay-ukayo na dyan na siya guys para maluto siya. Wala ko yung naluto pero gamay pa kayo. Diba? Ang sarap. Okay. Butangan na natong kamay guys. Wait lang. Kamay. Depende sa inyo kung ano. Depende sa inyo kung pila nyo ibutang nga kamay. Kung ganahan ba mo latik ka ba. Yan. Okay yun dyan na siya guys. Okay, para maluto ang kamay hasta ang kamuti. Kay kung dili nimo siya okay yun guys, ang iyang luto na ay hilaw na ay luto. Murag dili siya pantay ba. Kailangan imugod na siyang ukay-ukay. Ayan. Ayan na ni. Muna na ako butngig ko ang kamay. Tanawa siya guys. Mao na siya kamay. Ida ilalim magkuan guys no, mag-vlog guys. Hoy man dai ni mag-vlog Barato ra kay ni siyang kamote guys, tagkuan ni siya. 25 kilo imong 25 daghan na kay siya guys. Pero kung sa merkado ka magpalit pero wala ko kay ba kung tagpila dito sa merkado. Diri ra man ni sa kong silingan palit guys. Nakita na ko sa Facebook ba nga nagpost sila nga nagbaligya sila kamote. I-comment ko dito guys, nagpa-reserve ko 4 kilo. Ay siya guys, sapit na siya maluto guys. Ato lang na siya huwaton na mulatik na siyang kamay para kauno na siya kay ang kamote luto na. I-adjust lang natin yung ano kayo kay kusubra kay siya guys. Mana ni siya guys, luto na siya guys. Charan. Charan. Luto na siya guys. Mana ni siya guys, luto na siya. See? Tara guys. Luto na siya.